Ano? Naman. Ano? Ako. Mani dani ang makuan matud nila po walang di makagawas. Para gining pasak tanuman mura pagkasbol magtano mga kailang pinahan. Pinahan nila. Kapait ilang time kang buwan. Siguro bayuan o kirengan din. Lubak. S-Cream. Ito pa itong bakery, napakihapon. Lang. Dari bata Pau precious. Hi Pau. Pau precious. Ayan yung mga vlogger. Tayo bang kakabito ng gayon? Sapo ka? Bisa sa tay. Daan. Na. Diyan kang upaw nga kuan. Yung tubo na lagi. Alugbati na. Kalabo. Lupig agbuhol. Oh, kalabo. Oh. Wasa tayo wa bilin. Wa. Paling lakaw pa. Balik. Labong ka di man limang kamuli. Abri mo lagi. 5 minutes later. No, may hapon. Hindi ka na di kusbayan. Palit ko og kuan vitamins. Daghan ang nagtinda dali pa sa una. Nala na sila sa nandong pila. Nang pilahan ha. Baklay na ko ron. Baklay ang person. Ilang pilahan dani. Pilahan. Satu birik. Oh. Nah, tangke. Siguro tos mando. Tama ba? Baka sobra. Iuwan man na po. Dito ka bili? Oo, teka. Lapok.
Ayan, lapok. Natuglam dyan, matupilahan ni Mando. Masakan po doon yung mag-uwan. Ayan, lapok. Ay, kasi cool. Tunday! Ma'am, bibe! Maraming taita din hiyo eh. Wow, ganahan pag mga tao din hiyo mazu. Buwan lapok. Lapok aduan. Adik tao dan daghan. Hello guys! Isda. Appear now! Appear now! Lapok oh. Palingat pagang simud. Wah. Mon lang lugar wa pa desmando. Itong tugang mando bilin. Hindi siguro. Manila sa dunon. Lapok. Ano lagi anak? Yan sila lapok. Lapok kayo. Supaw. 5 minutes later. Yara de kudares, kaupaw, da precious. Ikan kong gabaklay. Palit kong vitamin ni precious. Orange, no? Hi! Hi na! Kita Yuning. Lola Yuning di ay, Mami Yuning. Sa tawag ni Mona. Lola Ingracia, Dias, precious. Oy, mato ko na si mong Lola atos Cavite, koyo ka. Ha? Mong bata dia apel sa kamera, kasi panik kayo mong apel sa mga apos buhuli, mga apel. Na. Hi. Hi. May ng orange o vitamins na. Ha? Ang gatas. Ang biyaan sa yung mama, ano na yung na, biyaan nyo na na eh. Hello. Biyaan na na yung batang buyot. Batang bungis-ngis. Tara. Ha? Lipay ka? Ha? Lipay? Lipay ka? O di pas precious kayo mo atin o mo apil paling dara. Lipay bata. Uy, malabi.
Excuse me po. Excuse me po. Ano? No. Sige na. Dance. Dance. Ano ba yung gatas? Saman? Para? Wa? Nawa na. Ikuha ng gatas. Wa man. Ano na yung gipos? Ang biskwit. Pita man. Hindi pa isa na. Uy! Malipon ka!